Ya dong. Dong. Libre ra ni siya. Libre ra ni siya. Asa man ka pwede ta kay hatod. Aga pistol. Oh, tara. Padong man ko dito. Okay ra lagi, libre lagi, way promise. Ha? Ah. Free ride na ni siya kanang asa pa ka na? Biko. Lapas mo. Una na tantik. Ha? Una na tantik. Lapas mo. Asa ka secret? Ari dili. Ari balik mo. Dara dili kilid lagi tara. Oh, sige. Ara Ya, road naman ra ya. road na. Sod mo lang kuan Vista Grande. Ya tuyok ra mo dito. Oh. Ano ba liko? Ya tuyok ra mo na dito. Ano? Pwede ra, pwede. Oh. Ah, tara. Ah. Oh, lagi. Ano yung problema na? Isa nga mo? Ariel. Ariel. Oh. Kanang asa na nga kanang Ariel nga sabon o Sa grupo. sige. Sige, thank you kayo. Puno sa lagi. Yes. O galing mag-ride mo rin ako ang lingaw. Ride ako. Ya, ako man yung video sa tanawa na YouTube ha. Sa may page mo ya. Kuan, Ibo Dogoder. Aga. Kani ay. Oh, kana. Dili na pwede pang motor ha kay mapapas man na. Notebook ha, notebook. Baka sa lagi lang. Mudar ka sa lagi ko. Asang kalarga? Liti. Asa man sa Ormoc? Oh. Ruban. Biya Ormoc ka. Oh. Emergency mga. Guys. Naong ka na namat kawan namat sa nang lulok. Mo na mularga ka. Oh, napatuon na sa mong papa dai. Tapos lito yung papa. Oh, to Okay, day gapon nga. Ayan. Sige lang day. Sa Kapitol ta kay hatod, asa lapitas Kapitol? May kuwan mo to. Sa may tungwa dapit. Dala sa kuan, Jones Puente dapit. Oo, dira. Sige hatod di ka dito. Mas makasave pa ka. Dito na mo ba no? Way mo mag-isip na ba? Ay na. Murag wa man kay gud nang inali diri murag ako ra man siguro, amot lang. Ana, pero siguro. May tag managhan pa mi kaya dagan kuan ba? Nagabalik ri. Ya, kuan. Gikan ko kuan kanang Ingranilya Talisay na ara koy ngadto na koy gi-check ngadto. Oo. Unya kanang sayang man magasolina. Nga man po ni ako ang lingaw. Yo, nga masin na sa kunya. Oo. Makuan man sa kukod sa kanang kuan. Kanang mga babae kay basin mahadlok ba araw ba kidnapping. Mahadlok na sila. Timing nga po lalaki akong pasahero ron. Mamay mo ba masugot po babae? Pero permi lagi ko ma. Oo. Mama, trabaho, wala Sila mo malay mo manghod edad eh. utso. Mo na imo kuan sa iyong papa? Oh, mana kinamura din papa. Utso, so bali 8 years ago nabuwag sila. Ana guro. So mga 2013. Naminyo lang lahi dito, dali ari makakita ang papa no. Oh. Alipay mo na. Grupo na tong mangod kami na tong nabi klase ron. Oo. Sige lang. Asa man ka trabaho ron? Sa Talisay jud ka manabot makaliha og kuan. Diri sa imong sakyan Talisay pa dito? Dili. Sabi sa dito, na mo so sabi sa grande. Na dito. Oo. Dito lang ko ni ata ko para ko. Ya sa Talisay ka ka work. Oo. Bisa tingnan niyo. Ariel kanang Ariel Sabroso. Sabroso. Shout out din kung Ariel.
Sayawan ka kanina, no? Oo. Sabi na ako ng sawa. Basta na ko. Bili ka tuloy. Balik ba siya? Ito na na. Libre. Oh, libre. Libre na lagi. Kung mahadlok man mo, librihan, eh. Ngayon man tao, mahadlok o librihan, no? Mahadlok na sa kay motor. O, mahadlok na yun sila makidnap. Naarap na nakapasa doon. Oo. Huwag may muha o suwa yun. Oo, waman mo ba? Basta mo kasi may magiging na po sa aga, pero Tagalan na kidnap gabi, Iman. oo ka ni. Ito, pinapuntan. Aga mo sila. Punta na ka na no. Kidnap, punta. Kidnap, may magiging punta. Asan? Kali? Kali? Muli siya, wellness. Ready mo ni Grand Royal. Bilisan naman din. Okay, palit na siya. Oo. Kanya, dong, from ato ang sa sponsor na to, instead of, di lagi, instead ako mo, kami mahatag uplite. Ah. Okay ra. Sige. Salamat yan. Sige dong. Sunod na pod. Yan. Thank you sa atong sponsor. Ayan. Pagkito yun, Victoria. Ha? Ayan na, kapitsa ka. Salamat yan. Okay, sige, thank you dong. Salamat yan. Sige. Okay guys. Kuan. Uy. So guys, nahatod na gid nato ang ato ang pinaka-latest na to passenger sa atong free ride na to nga kuan. So thank you katabang tagamay na po sa atong isig kataw. Anyway, sige. Padong na taguli kay murag ipangita na ko ron sa kong asawa na nag-andam na to glatos. Diyos ko, mangita ko karton na ni hapin ko ang lubot. Mabunalan dito ani. Sige. Thank you sa kang Sir Jan. Thank you sir na ana sa tinatabangan nga lain nga tao nga kuan pasahero. Ganyan nagmay lang. Ano ginagmay? Basta kanunay. Dali na mo. Nana ko nga ba? Gradyo. Sige, bye. And don't forget to subscribe to my YouTube channel and like our Facebook page. Okay? And then, bye-bye. Ciao. Oh guys, ciao.